Damputa. Amahan namo nga langit noon kami o Dios nagaduol diha sa imong matahom nga presensya. Amo kang gipayaw, gipasidunggan o gipasalamatan sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios kining matahom nga kahaponon. Ang imong mga pulong nagaingon Ginoo. Amahan usaha sila ingon nga ikaw kako usa. Busa o Dios, ana kami nintak na sa kapunon na kahiusa aron sa pagdala sa mga pag-ampo alam sa among nasod o sa among lungsod. Ang imong mga pulong Ginoo nagaingon nga kung ang akong katawhan nagitawag sa tungalan magpaubos sa kinasingkasing maghinusol o muduol sa nako ako mag-aayo sa ilang yuta. Amahan nga langit to, nilipat na o Diyos sa kapunon. Salamat ng imong presensya, uban ng imong manulunda, kauban namo. Kami, Lord, nagahangyo. O kami nagatubo ng imong kaluoy hangtod karon, ana nagpabilin gapon. O Diyos, karating gamanan, iminala namo ang imong kaluoy alang sa among nasod. Gikan sa among presidente, vice-presidente, o bisan pa man sa mga senador, bisan pa man sa mga kongresista, gobernador, mayor, bisan pa man Ginoo ngadto sa mga konsehal sa lungsod, tanang empleyado Ginoo, amo idala sa mga pagampo iligtag na sa korupsyon. Salamat Ginoo sa kagawasan gikan sa kahakog sa salapi, kahakog sa posisyon, kahakog sa bandi. Maghatag kanila sa alam, sila Ginoo sa mga importanteng butang sa pagdesisyon. Salamat o Diyos sa imong panaligdan ng among lungsod. Inig isla sa Siargao, gikan sa bisan unsang kasing kalamidad, Ginoo. Gikan sa bagyo, sa bisan unsa mang butang, mga kalamidad na makadaot sa among isla. Salamat o Diyos sa imong kaluoy nga among gikinahanglan, Ginoo. Dinimtap na o Diyos sa kapunon. Pasaylunga ka din tanan, Ginoo. Pasaylunga ang among lungsod. Salamat Ginoo sa imong paghinlo sa katag-usakan namo, paghinlo sa among nasod, paghinlo sa among lungsod. Pasayloa kami Ginoo sa among mga kalapasan. Ang kanimo, diyan lamang sa pangalan samahan sa anak sa Espiritu Santo ng Ginoo, manluluwas sa among kinabuhi. Damputa. Amahan namo nga langit noon kami o Dios nagaduol diha sa imong matahom nga presensya. Amo kang gipayaw, gipasidunggan o gipasalamatan sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios kining matahom nga kahaponon. Ang imong mga pulong nagaingon Ginoo. Amahan usaha sila ingon nga ikaw kako usa.